So guys, for deliver again. Hi, happy birthday! Salamat kaayog. Ilag-ilag. Nikuan pa ko ng bataan nani nga suskin. Mugay na yung ipa rin ako. Siya yung sabang mama. Asa aja lang sa dati. Patawid. Ay, pundo bebe. Happy birthday. Ay, sing! Ayaw, right? Ayaw, Wow, King. flowers. Huwag ko labat ng kahon at si Yoyo. Mabalik ang siya on niya, ano? Arang-arang yung baby ron kay nadala. Oh, kaya klase. Nakuha din sa Bali. No, sorry, kay skiti kay na. Gawin na una, pagod siya. Kuante nang naingana me. Tumba mo? Wala na. Na takilid ra ba? simplang. Yun na, sorry ko. Aging nakuan wa joy kalaki ni. Ni takilid maning kika ni. Diyon, kasala lamang ni. So ato lamang kantahan si Auntie Bisag na kuan ni Auntie. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish Ate. Okay, asa mas ang Deng. Dali, Wala, pahawid ari ding. Kino, pwede ka lagi ni Hiwi. Sorry ko. Ay, di mo na ko yung may dati kay wa mo natuwan. Then, akong basahon ang message ni Ma'am JenJen. Sir, Mama, happy birthday. Ma-wish lang nako nimo nga piskay lang permi og daghan Ay, gilok. katuigan. Basta mag-amping lang mo kanunay ni Papa. Dili maghago kayo sa trabaho. Amping mo kanunay diha. Og love tamong tanan. I miss you and I love you. Love, Khiara and JenJen. Khiara baby. Si Khiara Bibi. Then, why na may message? Salamat kaayo day. Bisan naakadiha. Imo gyapon ning Ginoo na diri. Salamat, dahang kay salamat og pag-amping kanunay mo diha. Duha naman mo. Then, ikaw, Col, nga may message ni Ma'am JenJen. Aday. Salamat kay sa imong pag-una-una sa imong mama. Ug ikaw mag-amping mo kay duha na mo diha. Ingat todo. Oh, thank you. Then, unsa may imong wish sa birthday celebrant? Ding. Hinaut nga atagan pa ta kapiskay. Ang atong kinabata asan pa. Thank you. Then, ikaw, Ma'am, unsa may imong wish karon sa imong birthday? Una, birthday na ako karon niya na ako'y apong bag-o nga amping sila o gatagan sila kapiskay kanunay. Ingon man, tibok na akong pamilya, akong mga anak. Manghinaot ko nga hatagan gyapon sila kapiskay kanunay. Salamat. Then, ang message sa SURPRISA de NEGROS te is, happy birthday te, o sa imong bagong apo, na bisag na pas hospital si Ma'am Jen is,
gakuan jud siya nimo gapasalamat mi niya dahil gakuan gud siya kung usaon pagpa kuan kay nana siya sulod hospital. So na kuan gud niya ang imong surprise karon bisag nanganak na siya og hinaut na magamping ra pud siya og iyang baby DS anang gawas og Dahil ingat. Love you niyo doa. og ni baby Khiara. Oh. Khiara. Love you, baby Khiara. Sige, thank you kayo ma'am, JenJen. sir. Happy birthday. God bless. Ikaw ma'am, ngayon mag-message ma'am sa birthday girl. Bisag gamay ra kayo. Akong wish nga unta tagaan pa og taas nga kinabuhi og dugang kapiskay sa panglawas o kuan more blessing pa. Samot na kanabo yung bagong apo. Please mo kayo ni. Salamat kayo Jen og Khiara Jen. Salamat, Day. Sige, thank you kayo. Ten. Ni ante. Ni Mama Luleng. So, wish na ako ni Mama Luleng is more birthdays to come. More blessings. And kuan lang. Hataas pa nga kinabuhi nga nihatag. Thank you. Thank you kayo ma'am.